kay samtang dili pamalaos ug malaya ang tipik sa iyang mga diha. Magpabilin kining timos ug lunha. Samtang may pintig pa ang matag kasing-kasing. Samtang ako, ikaw, may kinabuhi pa. Uban sa mga panit sa kagahapon. Oras. Oras na nga ikaw mahimugso. Oras na sa una nimong paghilak. Gimbut-an ni Bathala nga ikaw tipik ning aping sa paraiso nga mao ang matahom nga kalibotan. Oras na sa lilo sa imong mga pangandoy. Oras na sa walay kutas mong pakigbisog, pagkaplag sa lintunganay ug mga mithi, kab-uton lamang ang langit sa mga damgo ug tingusbawan. Oras na nga matapos ang imong mga pag-antos. Oras na sa paghikalimot sa kapakyasan, duyog sa mga layang dahon nga nangatagak, maoy mga saluma sa kagahapon nga napanas. Oras na sa bangaw sa imong kahalangdon. Oras na sa dalisay mong garbo ug dungog, aron ikaw pagayokbuan sa naangkon mong kadauga. Oras na sa paghupas sa imong katahom. Oras na nga mahanaw ang agni sa alimyon sa nalusno mo ng kalig-on. Mudangat na ang tukmang badlis sa kapalaran, nang pingasan ka man, muhilak ka usay sa dayo. Oras na nga mubutho ang balatia. Oras na uyamot nga mga suliran dili hisabtan. Oras na sa hingpit mong pagbangutan. Oras na sa imong pagkahugno o pagkapukan. Oras na nga mutikyot ang kahayag. Oras na nga matapos ang tabil sa sugilanon. Oras na nga may sulat ang kamatuoran. Oras na nga ikaw pagkatawag. Oras na gayud nga diin ikaw mopahinduha. Oras na gayud kang sang mga mata magdumili na sa pagsudong. Oras na gayud sa duruha mong mga palad manag-ukob. Oras na gayud nga magatupong ang duruha mong mga tiil. Oras na gayud sa pagpanamili. Oras na nga kabugtuan ikaw sa katapusang pinitik. Oras na sa paghinumdo nga ikaw gikan sa usa ka abog. Oras na gayud nga ikaw mobalik na ngadto sa hingpit. Oras na
tukma na gayon ang oras. Oras na sa imo kamatayon.